Da, di lang yung kulit sa internet, no? Na-change mong password? Oh, nag-change ko kahapon. Gusto mo bang password? First name sa imong ex. May klaro na sa daan na, eh. Ngita naman siya gubot, eh. First name sa ex ba? Kapuya. Kasi password ba? So, ayan ako, ha? Bantay, dili makuhan lagi. Video. Natanaw, na good mo ay. Tanaw, yung details ko nang try ha. Wala ginisod sa kusa. Gusto magtuka na nagumon sa tinuod. Sige na naman mo pang bikil oy. Para na sa imong 20 ka ex. Ano? Awar lagi. Mana try ko dog change ang password oy. Mga nagbutukan na sa tinuod di pa ta makatry og input og daghan. May muna, sakpan ako nga. 20 di ka book imong ex. Tuga na ba ko nimo sa tinuod ha? Nalima ra na. Yan mo 20 times maka nag-input sa password. Ay. Siyempre, ay, duga na ba kayo na mamahasi kita karong spelling na eh. Try na to ng mga pangan diha. So, Yan ko di ay. Dili ko mo ex. yung mga first time butang dahil. Kaya kasunod na. Okay na. Naraman. Wala gini, doon kayo gini ano eh. Tanay, mabuno ka na nga po doon.